Preparasyon alang sa pag-roll out sa COVID-19 vaccine sa Davao City gituki sa unang committee hearing subay sa implementasyon sa ordinansa nga COVID Immunization Program sa siyudad. Sa inong tandog ang detalye sa live report ni Sheila Vergara-Rubio. Sheila. Kitambungan sa nagkadang sakop sa Task Force COVID sa Davao City ingon man private sector ug Davao Medical Society ang gipahigan nga committee hearing alang sa implementasyon sa COVID Immunization Program sa Dakbayan. Gisugda na sa Committee on Health sa Davao City Council ang committee hearing sa giduso nga ordinansa kalabot sa implementasyon sa COVID-19 Immunization Program sa syudad. Abri sa nagkadang sektor ang mong hearing nga gipahigayon via Zoom. Sama na lamang sa proseso, pag-ila sa priority list ug uban pa. Natukiusab ang exemptions ug exclusions nga mabakunahan sama sa mga dunay medical conditions, mga dili uyon na mabakunahan sama sa mga supak base sa ilang tinuhuan ug uban pa. Those who are declared by appropriate medical professionals to have any allergies or are found to exhibit adverse reactions to vaccines. B. Those with prevailing medical conditions and were advised to refrain from immunization. Limitado pa ang detalye nga natuki ilabi nang gipaabot pa ang interim guidelines sa immunization program gikan sa Department of Health. Apan gihisgutan nga kung ugaling magbakuna na, unsa ang maangay pangandaman kung dunay makasinati og adverse reactions. Anda mo gasto ang gobyerno sa mga makasinati og side effects kung sa government facility kini dalhon, samtang magtagana og standby fund nga itabang kung sa private hospital madala. Kung if they are admitted at the SPMC, wala po siyang problema, ma'am, kasi it's a government facility. But there are other cases, ma'am, na ma-admit sila or they were sought seek consultation sa private hospital. So, kailangan din, ma'am, may funding din na galing sa city government po. Let's be prepared about it and maybe more or less very technical kasi ito, so malaman natin kung magkano yung cost, anong usual adverse effect. Samtang nagapaabot pa sa guidelines sa DOH kalabot sa priority list by phase sa mga mabakunahan. Naisgutan usab sa maong hearing nga bisan sa private sector, ilabi na sa mga negosyante nga anda makik-align sa gobyerno sa pag-procure sa bakuna. The different chambers in the private sector might be availing of this. So in relation to what Councilor Danny just mentioned, with the DOH also, like for example, the proper recording, monitoring, so they have to go through with DOH. Gitakdang maglusad og education campaign kalabot sa COVID Immunization Program aron nga mas masabtan sa katawhan. Tek ug magitakda ang ikaduhang committee hearing apan kung wala pay interim guidelines ang DOH nga ipagawas, posibleng mauktaba ang hearing. Tek. Daghang salamat, Sheila Vergara-Rubio.